RMN Radyo Numero 1. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw, mga avid listeners sa live streaming ng RMN Dipolog, ang inyong igsuon, nga si Veritas Silbert Adriatico Dundiano mupadayon sa iyang pag-alagad kaninyo mahitungod sa pagbalita o mga katinawan o tubag sa pagtuong Katoliko. Ang tulumanon nga giuluhan kahayag o tubag Katoliko. Ayaw kalimot nga kining tulumanon nakatutok o nakasentro gayod no sa mga tubag Katoliko. Og ditsuhon dayon nato no ang atong pagpadayon karon sa paghatag kaninyo gahibalo mahitungod niining atong pagtulunan mahitungod sa mga visual images o visual aids sa atong pagtuo nga ato giyong ipasabot kaninyo nga naa sa hustong baruganan ang Katoliko mahitungod niini. Pero ayaw mo katingala kung dunay mga tao o dunay mga igsuon nato nga ilabang balihon ang tumong niining atong pagtulunan sa pagtuong Katoliko. Ilang balihon. Ila man hinoong ipatuong nga ang simbahang Katoliko wala magsulti sa insakto o wala magsulti og tinuod. Ako gihapong balikon pag-una ang giasoy ni Isaias. By the way, pasensya kamay no ninyo mga viewers o mga listeners nga medyo not feeling well ta. Pero makaya raman paghihapon o siguro hatag gihapon nato ang kanabang atong ialagad kininyo mahitungod aning pagpadayag sa atong pagtuong Katoliko. Ayaw ninyo kalimti itong giingon ni Propeta Isaias. Nga moabot kuno ang panahon nga iyang gipasumbingay pagpamaagi. Nga kana kunong itom himuong puti o dunay puti pod nga himuong itom. Ang insakto himuong sayop og himuong sayop ang insakto, balihon lagi. Unya nahinumdum po ko nga dunay ni sukna nato ni ini nga punto, ni ini nga baruganan nga diha ka. Nabagoy puti nga mahimong itom, nabagoy itom nga mahimong puti. Ang itom yun na, di yun na mahimong puti. Kung kana pong puti yun na, di yun na mahimong itom. O kana pong gingon nga ang sayop, mahimong insakto, uy, sa mong paghimo na nga ang sayop-sayop magyun na, ang insakto magyun na, no? Di yun na mausab. Ang atong tubag po niya na mao nga pinasumbingay ang gipasabot ni Propeta Isaias. Ang iyang buot ipasabot nga mahitungod na sa pagtulunan sa matuod nga simbahan o matuod nga
kana bang messengers of God nga magtudlo og insakto, messengers of God good. Ang messengers of God gani magtudlo gyud naging insakto. Ang tinuod o genuine nga messengers of God magtudlo gyud na og insakto. Pero dunay mga tao nga himuong kasangkapan sa kining amahan sa kangitngit, amahan sa kabakakan, amahan sa deceptions, o mga amahan sa limbong, no? Kining yawa, maningkamot siya nga kanang insaktong pagtulunan, mapatuo niya sa mga tao nga maoy sayop. Para nga ang mga tao, dili musunod anak kay, ay, sayop god. Nganong musunod man ta anak nga sayop man? Mauna mga igsuon nga, dili ikatingala kung ang simbahang katoliko nga gaangkon nga maoy original church. Dili ikatingala kung dunay mga tao karon, mga igsuon rapod nato nga gani daghan kanila nga gikan sa katoliko na mahawa, nga mo akusar sila nato nga ang simbahang katoliko nagtudlo og sayop. Ako gani biktima po ko niadto niini kay hapit man ko mobiya sa pagtuong katoliko, gumikan sa akong nahibaw-an, gikan sa mga dili katoliko, mga pastor o ministro sa ubang relihiyon, sa ilang mga pagsangyaw, sa ilang mga kanang gitawag og evangelization kuno, kaniadto nadalag gyud ko ana, napatuog gyud ko anang giingon nila, no? Nga kanang mga larawan kuno sa katoliko, kanang mga ribulto kuno sa katoliko, Diyos-Diyosan. Unya kay tinuod man gyud nga bawal man gyud ang Diyos-Diyosan. No, bawal ang Diyos-Diyosan. Nasa Exodo 20 bersikulo 3 hangtod sa 5. Mao na nga nakaingon gyud ko niadto nga uy, kinahanglan yung biyaan ako ning katoliko kay gatudlo og sayop. No? Nagtudlo og sayop. Unya ako namang na hisgutan ang pipila ka paliwanag o pipila ka mga katinawan niini, pipila ka tubag katoliko niini, atong ipadayon karon. No? Ato lang sublion, i-recap lang nato ang ubang punto, nga kanang Exodo 23 hangtod sa 5, tinuod nga gabawal ang Diyos og Diyos-Diyosan. Nganong bawal man gyud ang Diyos-Diyosan tungod kay pag-ingon galing Diyos-Diyosan sa ato pa dili tinuod Dios. Nagtuo ka nga Dios ang usa ka butang, nagtuo ka nga Dios nang bisan pagtao gani, bisag dili ribulto. Nagtuo ka pananglit ni Rizal, ni Jose Rizal nga Dios siya. Unya dili man siya tinuod Dios. O ang butang nga imong gituhuan nga Dios unya dili tinuod Dios na. Unya ang Katoliko nga paghimo og mga larawan bisan pagani sa pagluhod-luhod, dili man day na mo-qualify nga Diyos-Diyosan ng mga ribultos Katoliko. Ngayon naman kay wala man itudlo sa mga pari, wala man gitudlo sa katekismo nga kanang mga larawan sa Katoliko gihimo para himuong bathala o himuong Diyos-Diyosan. Wala magtudlo ang mga pari ana, no, mga igsuon. Ang paghimog larawan sa mga Katoliko nahisubay man day sa unsay gitudlo sa Dios mahitungod sa paghimo. Kay dili man day absoluto ang pagdili. No? Ang pagdili ra man gyud ay sa Dios kung himuong Dios-Diyosan. Pero kung maghimo tag larawan, dili lang himuong Dios-Diyosan, dili na bawal. In fact, makatabang na nato sa atong kanabang maningkamot ang nga mulambo ang atong pagtuo sa Dios, mulambo ang atong pagtuong Kristiyano. Ngano man unsa may example ana? Ang example ana atong ipaagi og pangutana. Kung walay insakto nga paggamit
o sa in English pa use, paggamit. Kung walay insakto nga paggamit sa usa ka larawan o ribulto, nganong ang Dios gapahimo? Di ba, mga igsuon? Nganong ang Dios nagpahimo og larawan o ribulto? Kung walay insakto nga gamit, walay insakto nga use ang paghimo og larawan o ribulto. No? Exodo kapitulo 25 tudling 17 hangtod sa 22 ang Dios gapahimo og larawan sa anghel o kiruben. Kanang anghel kiruben. Oh, kanang kiruben anghel. Oh, nganong ang Dios gapahimo og larawan sa kiruben ni Moises. Exodo 25 17 hangtod sa 22. Unya kung atong sublion po tong Ezekiel 41 15 hangtod sa 20, ang templo sa Dios sa panahon ni Solomon gihulagway nga naa jay mga larawan o kinulit nga larawan sa kiruben. Unya ang hulagway ang naong gustaw gani naa pa may naong pud sa leon. Hayop gay ng leon no. Nya ano na may larawan sa leon. Di ba? Sa atong nahibaw-an po diay kanang leon diay ga simbolo sa Dios. Nagsimbolo sa pagka kana bang gamhanan o pagkalabaw sa Dios mo man ng leon. O pwede day na nga maghimo kag larawan o ribulto nga himoong simbolo sa Dios. Dili kay Dios gyud mismo. Okay, kung maghimo po kag larawan sa leon nga imong huna-hunaon nga ang larawan o ribultos leon mao ang Dios, ma-Diyos-Diyosan na po ng labaw ana kay di man leon ang Dios. Di ba? Pero kung himoon lang simbolo, dili na siya daotan. Biblical na. Ezekiel 41, 15 hangtod sa 20, nga ang templo sa Dios dunay kinulit sa larawan nga anghel o kiruben, unsa man ang kiruben, nga simbolo sa mga anghel. Di ba? Kanang ribulto sa kiruben nga naa sa templo, no? Ezekiel 41, 15 hangtod sa 20, nga simbolo o representation na sa mga balaang anghel sa langit. Pasaharagon ninyo, Ezekiel 41, 15 hangtod sa 20, nga ang kiruben nga ribulto nga naa sulod sa templo, nagsimbolo na o nagrepresentar na sa mga anghel sa langit. Unya kay sa langit di ramang kay anghel, di ba? Naaman diha ang Dios. Unya unsa may gisimbolo sa Dios diha sa kanang nasa Ezekiel 41, kay ang ribulto o larawan sa anghel o kiruben gasimbolo man sa mga anghel sa langit. Unya kay di man mga anghel ra moy tuwas langit, naaman didto ang Dios. Unsa may gisimbolo sa Dios kanang larawan sa leon diha. Di ba? Basaharagon ninyo. Ezekiel 41, 15-20 nga larawan sa kiruben. Then apoy larawan o naong sa leon. Oh. Asa man gasimbolo ng leon diha. Di ba sa Dios? Unya, unsa may prueba ana, unsa may mo corroborate ana nga kana bang dahilan o hinungdan nganong kanang leon gasimbolo na sa Dios. Kay ang Dios sa atong pagtuong Kristiyano dili raman usa ang persona, di ba? Gipasabot na sa Genesis 1:26 nga nigamit ang Dios og pulong plural sa pag-ingon niya, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. O sa atong dagway, sa to pa sa dagway sa Dios gibuhat ang tao. Unya ang gigamit niyang pulong atong sa to pa na si kauban. Mao na ang Katoliko nagtudlo nga ang Dios usa pero dili usa ang persona. No? Ipasabot na sa Mateo 28:19 nga ang usa ka Dios, Amahan, Anak, Espiritu Santo, tulo ang persona sa usa ka Dios. Oh, unya kanang ikaduhang persona nga matud pa sa Juan 1:1 si Kristo, ang pulong nga nagpakatao. O giklaro niya nga Dios. Dios nga nagpakatao. Oh, so kay Dios man si Kristo, sa iyang pagka-Dios, pwede po siya simboluhan og leon. Di ba? Sa pagka-Diyos ni Kristo, masimboluhan siya og leon. Asa mabasa na sa Biblia nga si Kristo gisimboluhan og leon. Nasa Revelation kung wa ko masayop, no, wa ko gadalag Bible diri, pero basig natunong rapod sa ilo ako kung masipyat ko og pugnit og teksto.
Basta naana sa Revelation chapter 5 verse 5 nga si Kristo gisimboluhan og leon. Leon. Nga naman na, kay si Kristo Dios. Ikaduhang persona sa Dios nga nagpakatao. Revelation chapter 5 verse 5, kung ako masayop mao na, kung nasayop manggaling ko, bisag kung naamo diha namoy internet diha sa inyong cellphone, naka-online mo, i-search na sa Google kanang leon dayon ga simbolo ni Jesus Christ. Di ba? Tug-anan mo sa Google, unsang bersikulo sa Biblia mabasa na. Nga ang leon ga simbolo o gapasabot ni Kristo. Mao na. So mao na kung absoluto nga gidili ang larawan nganong naa man sa Biblia. Ezekiel 41. Yung Ezekiel 41, tudling 15 ang 17 ang templo sa Dios sa panahon ni Solomon gihulagway pinaagig panan-awon nga naay larawan sa anghel. O nga representation sa mga anghel sa langit o dili raman mga anghel mo ito sa langit. Naaman dito ang Dios mao na nga unsa may gisimbolo sa Dios diha kanang leon, di ba? Nang naong sa tao diha nagrepair sa anghel nga ang naong ang hitsura naong sa tao naale pako, di ba? Pero unsa may gisimbolo sa Dios diha? Di ba? Leon, ribulto, kinulit sa leon. Pero atong klarohon ha, ang leon, larawan sa leon nga nas templo, kanang gihulagway diha sa Ezekiel 41, simbolo lang sa Dios. Dili kay mao gyud ang Dios. Kay kung himuon po nimong Dios ng simbolo, ma-Diyos-Diyosan na pong labas ana, bawal man na. Lahi man ang simbolo o representation kaysa girepresentahan, di ba? Ikaw, di ba kanang imong picture, dili na ikaw. Pero kanang picture gapasabot na nimo. Di ba? Dili ikaw tong picture, pero kanang picture gapasabot nimo, di ba? Mao pod. Kanang simbolo o representation ikaw mo'y gitubong ana. Kung ikaw ang gitumong anang naang larawana. Mao na mga igsoon. Mao na nga dili tinuod nga absoluto nga gidili ang ribulto. Gidili lang ang larawan og ribulto kung himuong Diyos-Diyosan. Nya mao man ay pagtulod ang Katoliko. Pero nganong naman joy mga manudlo ron, niya mga pastor ba, mga ministro ba, nga Diyos-Diyosan kuno ng mga ribultos Katoliko. Natuman ang giingon ni Isaias nga moabot ang panahon nga ang insaktong pagtulunan ipatuo nila nga maoy sayop. Mao bitaw nga daghang namiyas Katoliko kay napatuo nilampos ang yawa ana. Mga igsoon kanang fake news. Na may fake news, di ba? Dili raman sa politika ng fake news. Mga igsoon, dili lang sa politika ang fake news. Sa relihiyon na po'y mga fake news mo nang magtuon yung tagayo. No? Mga igsoon. Mao na, unya mga igsoon, kahibalo ba mo? Nga no, ipatuog yun sa yawa, nga kanang mga larawan sa mga balaang tao o mga santos, iya yung ipatuo, nato nga Diyos-Diyosa na. Aron, dili na ta magbuhat og larawan sa mga santos. Dili na ta maghimo og mga kanabang mga butang nga makapahinumdum nato sa mga maayong pagtulunan. Dili na ta ma-remind sa gibuhat sa mga santos. Naara ba sa basahon sa Hebrehanon nga hinumduman ko no ang mga bayani sa pagtuo, bot pasabot mga santos, hinumduman ko no sila. Hinumduman na, nga naman, kaya aron, makahinumdum ta sila mga maayong buhat o mga maayong example para masundog na to, maawat na to ang ilang gibuhat. Unsay giingon ni San Pablo, ako ning gikutlo sa miagi na tong tulumanon. Basensya ha, medyo not feeling well ta. Okay. Unsay giingon ni San Pablo, atong sublion pagkutlo, katong giingon niya sa unang Korinto 11:1. Nagingon si Apostol Pablo, panig-ingon kamo kanako maingon nga nanig-ingon ako ni Kristo. Sa laing pagkaistorya, himo ako ninyong example. Maingon nga gihimo kong example si Kristo. Sa ato pa, ang example na sa atong pagtuong Kristiyano,
kung himuon natong example si Kristo matud ni Apostol Pablo, sila nga mga followers ni Kristo himuon po natong example. Sa ato pa ang mga santos himuon po natong example. Di ba? Kay example man ang mga santos, but pasabot ipasundayag nato ang ilang mga nabuhat para dili malimtan, og ipasundayag po nato ang ilang mga larawan o mga ribulto kay example man. Gani ang atong gobyerno naghimo ana, di ba? Ang mga bayani sa atong nasod, unya kitsa may bayani nato gyud, di ba si Rizal man. O, kay example man si Rizal, bayani man siya nato, mao nang gipasundayag nato ang iyang larawan, ang iyang monumento nas plaza, di ba? Gihimo man gani nas gobyerno, unya sa ato pang pagtuo. Mo nang nahinumdum ko sa akong explanation sa una, usa sa mga explanation ako, kanang pagpatinaw o paghatag og katinawan, niingong ko nga, nahinumduman man ako ron. Kung gahimo tag larawan, gahimo tag monumento, gahimo tag ribulto ni Rizal, aron kapasidunggan siya, nga ang iyang kabayani diriras gamayng nasod sa Pilipinas, gihimo nato na, unsa pa kaha ang mga bayani sa tinuhuan o sa relihiyon nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan, dili na hinuo nato sila himuag mga larawan o ribulto, aron mapasundayag sila, matuboy sila, niingon na ba si Santa Maria, kung wa ko malimot sa teksto, nga ang mga mapahiubsanon ko no, usa man ang mapahibsanon, usa man na sa kinaiya sa mga balaan kanang humility, pagpaubos. Ang mga mapahiubsanon kuno ituboy. Ituboy. Kung ako malimot, Lucas 1:52 ba na? O kung nalimot man ko, basahan lang ninyo. Naagyo na sa basahon ni San Lucas. Nga, buot ipasabot ang mga santos ituboy. O mao na nga, kinsa man ang mga santos, o kanang mga balaang tao, ituboy gyud na nato. O kanang maghimotag mga larawan nila, ato silang gituboy, atong gituman ng pagtulunan sa Biblia. Kung manggani kung wanhata diya sa katedral, Dres Dipolog, iba, inighangad pa lang nato sa tubangan, diserta mo sulod sa entrada niya, sa iyang, sa kanang sa front, nga dapit, makakita na tagtulo ka ribulto, o pwede na gali na to, matawag nag-monument, sa tulo ka mga balaang tao, si San Jose, bana ni Poster Father ni Jesus, si San Jose, makita na to diha, si Saint Vianney pod, ang patron sa mga pare, dayon makita po na to diha si San Agustin, o si Saint Thomas Aquinas, mga santos. Ganong gituboy man nato ang ilang monument, gihimo manggali nato gihimo manggali nas gobyerno nga, ang bayani, dili pang tinuhuan, bayani lang sa nasod, si Rizal, gihibuag monumento. Kung gahimo ta, naon sa paka ang mga balaang tao nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan? Di ba mga igsuon? Mao na mga igsuon nga natuman ang giingon ni Isaias nga ang insaktong pagtulunan dunay mga tao nga himuong kasangkapan sa demonyo nga himuon nilang sayop na. Mao bitaw mga igsoon, wala ba mo kahibalo nga usa sa hinungdan nganong nagdaghan ning mga tao nga badlungon? Anong nagdaghan yun man mga buluyagong tao? Tungod kay wa namang gug kaayo pasundayag og ayo ang mga example ba? Sama sa mga santos. Di ba ang napasundayag ron sa bisan sa social media, sagaran mag-TikTok raman, o dayon kanang mga binuang lang, kanang mga makalingaw lang, kanang makatawata, o di ba? Ang masigig makita na to sa social media nga daghan kay viewers kato namang kanang maantigo mo mulingaw nga kanang makatawata, mahimuota. Di ba? Mao man na. Dapat unta kay sa Biblia sa atong pagtuo gitawag man tas pagkabalaan sa ato pa ang himuon yun natong makita diha nga mga example kanang kinabuhi sa mga santos. Mo na ipusundayag nato para maawat nato ang ilang kinabuhi. Nya karon ang makita ron sa mga tao kasagaran ng bad example man. Di ba? O
Muna nga ang yawa, malipay sa ng mga bad example nga maoray makita na to. Unya ang yawa, nilampos po siya sa paglimbong na to, pero dili sa tanan, kay daghan naman po mga Katoliko nga nakasabot nga dili. Daghan ang mga Katoliko nga nakasabot nga dili dahil Diyos-Diyosan ang mga larawan sa mga santos. O, mauna nga mga igsuon, atong tabangan ng simbahang Katoliko nga mapasundayag pagayo ang iyang mga pagtulunan, atong daghanon ning mga visual aids kanang mga larawan sa mga santos para maunay kanunay makita sa mga bata na to. Dahil makapangutan naman dahil ng bata na to nga, uy, unsa man ang ribultuha, kinsa man ang larawan na? Larawan na ni San Vicente. Kinsa man na San Vicente? Mahayong tao na, balaang tao na, mo ni iyang gibuhat. Di, atong matabangan ng atong mga bata, pagpahinumdom sa mga angay buhaton. Di ba? Mao man ay tumong sa mga larawan sa mga santos nganong gahimo ang mga Katoliko. Pero na may mga pastor ug ministro moingon, ay mog tuwa na gihimo kuno na sa mga Katoliko ng mga larawan sa mga santos para himuong Dios-Diyosan. Naunsa man na himuon man nilang sayop. Di natuman ang giingon ni Isaias. Mga igsuon. Di ba? Nga ang insakto himuong sayop. Di ba? Pero may lang og honest mistake lagi ka kay dili ka guilty ana. Pero kung kahibalo kang sayop juga, nya ipadayon gyud na nimo, diha na gyud ka magilty. Di ba? Mga igsuon. Wa naman daigong panahon, ipadayon nato ni sa sunod Domingo pohon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. RMN Radyo numero 1. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. RMN Radyo numero 1. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.